Unya ining ikaduha nga Domingo sa pagkabanhaw, kini pong Domingo ha, mao ang gihimo sa simbahan o gideklara nga piyesta sa Dios nga kaluoy. Ang Domingo sa Dios nga kaluoy, Divine Mercy Sunday. Niadtong tuig 2000, bulan sa Mayo, Pitsa 1, ang atuang kani Santo Papa John Paul II, niya karon Saint John Paul II na, may canonize ni Santa Faustina nga mahimo ng usa sa mga santo sa atuang simbahan on May 1, 2000. Kanya 5 days after sa maong canonization, ang Vatican mihimo og dekrito ng ikaduha nga Domingo sa Pasko sa Pagbanhaw sa ulugon sa tibok simbahan nga Katoliko ang piyesta sa Dios nga kaluoy, ang pagsaulog nato sa Divine Mercy Sunday. So ang kaning Santo Papa si John Paul II, sa iyang panahon sa pagka-Santo Papa, mauni ang panahon nga gideklara nga ang second Sunday of Easter mao pod ang kasaulugan og piyesta sa Divine Mercy. What is so special about Divine Mercy Sunday? Unsa may nakapahinungdanon kaayo niini? Ilabi na kanato karon nga nanimba ug sa tanan nga mga Kristiyano sa mga Katoliko. Unsa may connection ini, nya unsa may nakapanindot og maayo niini? Unsay nakapa-espesyal ug maayo nining Domingo sa Dios nga kaluoy? According to the vision nga nadawat ni Santa Faustina, giingon nga those who receive communion heartily and attend confession on the Feast of Mercy receive total forgiveness of sins. Pagkadako kay nga grasya di ay nga dawaton o gitunol sa Dios nga kanato nining piyesta sa Domingo sa Dios nga kaluoy.